Na, napay, parang bakit? Agudong ang klakay, taniyawan ti pangkusina tayo. Agudong ka? Uy, Kasta ti badam? kasi diba dok? Ay na, apa bakit? Kitaan mat Ay na ako nagkiting mat tayo. Basit lang yanin, bakit magkita takararaman? Bakit kita sama di pantiman niya bakit? Ay na. Ya. Paano ti makikita? Yaman di pagkaskas sa amon bakit eh? Mumlagaro din, nagdamag ka pa eh. Yaman na yun. Kasano lakay, kinanayon lang nga kasta, amum lagaro din nga hanak tayo nga nalnalpas, apa mo inuksot nga dagos. Ay na, apo bakit? Isagadak garudan, drain na garudan bakit? Kinain lang nga kasta, tiras-rason mo, sagad-sagad. Mum lagaro din nga, di pa inalnalpas yung tao, pa mo uksutin nga dagos. Kanayon lang nga kasta lakay. Makaumamat di kinanayon nga, madi mo alam malmalpas tao, kapag Ay na. suto mga dagos. Ay na, apo bakit? Naubatak garudan. Drain na drain ako. Ginaguri ka man. Charger ko na ito eh. Kapay na tuyo kami yung charger mo. Sige, ante, te, baga kanya na. Oo. Thank you, ante. Lakay, Eh, mikati tay. Yaman na tan? Timawag nante. Eh. Hindi ka nang padala na. Oh, nagpadala? Gawan, regalo na kanu kanyam. Uy, man. Nagbagman pa kayo nagpadala? Gawan, apan mo ko na alam di Palawan. Palawan? Ay na, hang ko kay atin ba kahit? Daamon. Tapay ko, ma. Ay na, di abonado akpay ba kahit? Tapay ko matabonado ka. Ay na ba kahit? Nagpadala di Palawan. Oh, di aeroplano akpay, nga mapan di Palawan. Ay na po ba kahit? Di abonado akpay. Kapag kami ka nagpadala, di Palawan tinangyapan na. Kapag mga tikirinaw. Iba ka mo, haanan ba kahit? Anak ka lang po. Mamay, nagsakit tingipon ko. Ay na, anak ko. Kaka-cellphone mo day ta. Nyamot. Mamay, nagsakit tiyan ko. Ay na, Edsel. Kaka-cellphone mo day ta. Napo. Napo. Nagsakit mo ti ulo ko. Ay na, mamay, kasasarpan mo ng data.